Mukabat sa 21 ka mga tao ang natalang namatay tungod sa epekto sa bagyong Ining, matod sa report sa National Disaster Risk Reduction and Management Council kaganinang alas 5 sa buntag. Matod sa NDRRMC nga ang 21 ka mga tao nga namatay gikan sa Mountain Province, Abra, Benguet, La Union, Ilocos Norte, Zambales ug Ilocos Sur. Samtang laing 23 ka mga tao ang natalang naangol sa Mountain Province, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Batanes ug Cagayan. Ning pagbalita sigon sa NDRRMC nga aduna pay laing 15 ka mga tawo ang missing sa Ilocos Norte, Cagayan, Benguet ug Zambales. Mukabat sa 23,965 ka mga pamilya gikan sa rehiyon sa Ilocos, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa ug Cordillera Administrative Region ang namakwit sa ilang mga balay tungod sa mga pagbaha ug mga pagdahili sa yuta. Gisuspenso sab karong adlaw ang mga klase sa tanang level sa Subic, Zambales. Samtang ang probinsya sa Ilocos Norte gipaubos sa state of calamity ni adto pang Sabado. Ang bagyong Ining o Goni sa iyang international name nakaapekto karon sa Southern Japan.